Sa makausap pa, may buntag. May buntag sab. Happy Feast of Christ the King. Happy Fiesta. Christ the King sa GI, dili po no. Anyway, magsaulog ta sa gitawag na ito nga Feast of Christ the King. Paghuman sa itong pagsimba, muadto ta dito sa Ramos Beach, aron atong isaulog. Natay makaon. Kompleto Ricardo. Pero karniro o kanding. So di na ta mga kanding ani kay na makaswala. Pero lami man mukaon lang gyapon ta. Anyway, the most important things for us nga moon hita diri sa simbahan, kinahanglan nga preparado ta sa atong tagsa-tagsa sa atong kinabuhi in the presence of our Lord. Niyan hita dili kay makadawata not to receive but to give thanks to Him. Magpasalamat ta diha kaniya, ato siyang i-honor, ato siyang panalanginan, and to bring praises unto Him because He is our great God. We should thank God because according to His word in 1 Peter, 2 Peter chapter 1, verse 3 and 4, nagingon, ang iyang Diyos nung gahom, naghatag ka nato sa tanantang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Diyos nun, pinaagi sa atong kaybalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya o kaayo. Niini nga paagiha, iya kitang gihatagan sa bililon o dakong gasa nga iyang gisaad. Dakong gasa means the promises, His word that God has given us. Importante nga iyang pulong, precious promises that God has given us. Pinaagi sa maong gasa ang iyang pulong, makalikay ka mo sa makadaot nga kailibgon sa kalibutan o kaambit sa Diyos noon nga kinaiya. Tanan, we lack nothing. Nagingon ang 2 Peter chapter 1, verse 3 and 4. We lack nothing. We lack no good things. Our responsibility this morning is to thank Him. Ato siya kanunay nga pasalamatan, isip o sa kaobispo, mga pare o mga deacons. During Sunday, we are vested sa misa to be prepared and render our thanks before God. Kaya mapasalamaton nga kasing-kasing. Now, in Psalms 100, verse 4, nahinay lang tayo na eh. Ito ta sa 100, and then go to verse 4. Ang nagingon, sulod ka mo sa iyang templo o pasalamati siya didto. Sulod ka mo sa iyang balaang puloy-anan o dayga siya didto. Pasalamati o dayga siya. This is sometimes our attitude nga lisod kayo. Dili ta makadayeg sa Ginoo, dili ta makasimba sa Ginoo because we are overwhelmed. Natabunan ta sa gitawag nato nga problema. Agud usahay maglisod ta. Thanksgiving is always associated with singing, dancing, clapping our hands, playing a musical instrument. Atong i-prepare ang atong kaugalingon to give Him thanks. This is done with respect and honor, not casually. Ang pagdayeg nato sa Ginoo dili ni casual. Agod ang tema nga akong ihatag karon is ang pagpasalamat nato nga siya hari
sa tanan nga hari, wala maotro ang hunahuna sa Ginoo, miski nagira na dito sa Middle East. We must ask same question. Nga di man may clergy. Di man ko deacon. But according to scriptures, all of us gitawag ta nga mga pari. Amen ba ta, anak? Amen. In 1 Peter again, chapter 1, verse 2. Chapter 2, verse 9. Sakto baka ako natublok. Hindi mao. Again. 1 Peter chapter 2, verse 9. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pare o ang balaang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya og magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahan kahayag. Kitang tanan, labi na ang mga lalaki, kitang mga lalaki gitawag ta nga mahimo tang pare, especially sa atong pamilya. Na mahimo tang pare in our families. Ni ata dire karong kabuntagon to observe that you are not here to be entertained. Ni ata dire as a celebrante ni ini nga misa. Kung wala ka dire, then you could not be part of the mass. Isip ka mo nga ni adiri nga simbahan, kinahanglan nga gitawag ta nga participant. You are responsible to participate in the Eucharist. Means also a great thanksgiving. We come with responsibility. We don't come with heavy-hearted. Usahay ang Ginoo, himo na itong basurahan. Yes, gitawag na to cast our care. Ba't na ipanahon nga wala tahimon, kundi magdaig ta og magsimba sa atong makagagahom Diyos. We don't come as depressed. We don't come with heavy burdens, but we give Him our thanksgiving. Look at Paul and Silas. They were in prison. Wala sila'y sala. Og injustice ang nahimo sa ilang kinabuhi. Gipriso sila, gibunog sila. Kung kitang inganaon, ato maginambaslan. Kabos lagi ko nimo. But the attitude of Paul and Silas, nagihatag sa ato, para kung naay ingana ta nga sitwasyon sa atong kinabuhi, we can praise and thank God, miski in the midst of naay sitwasyon nga dili maayo. Atong iyampo, Lord, panalangin nila na naglibak na ko, Lord. Panalangin nila na, Lord, ang nagtumutubo na ko. Sa kanunay, nag-iingon ko, always, we are to thank God even in the midst of our trials and tests. Now, in 1 Peter chapter 1, ining nanay edad verse 6 nanigon bisan angay ninyo kining ikalipay bisan tuod nga pagkakaron kinahanglan tingali nga magantos kamo sa mubong panahon tungod sa daghan nga pagsulay kaninyo. Ang tuyon ini mao ang pagsulay kung tinuod ba gayod ang inyong pagtuo
Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililyon pa kay sa bulawan sulayan usab tungod ni ini na dawat ninyo ang mga pagdaig himaya o dungog sa adlaw nga ipahayag ni Kristo. Naipagsulay. Right now we are tested. Paghimo nato sa pagtambak. Dili na sayon, but it takes money. Pero kita, no, mga Kristohanon, usahay, daghan nagsaad. Lord, mahatag ko. Lord, pisap, hatag ko. Pero usahay ako, di ko ada. Tutok na lang kas Ginoo, Lord, salamat. Kaya nga, no, kung ang tao nga nagsaad ni mo fail, malain mo ginhawa. Hello? Agad ako, di ko bali-bali. Nakita ninyo na sa akong attitude. Nagsaan nga, bisap mo tabang ko. Sure. Pero kung nagtanaw ka sa iyang pagkatawahanon, nga wa si muhatag, kaya daghang kay bikil, yan nakita sa kinabuhi. Malain ni mong ginhawa. Saad-saad man ka, di man tuman, o kakuyapi. Tanaw sa Ginoo. Look unto Jesus. Ako in terms sa giving, nahibaw ko nga ang Ginoo siyang hari sa tanang hari. Silver and gold are mine. When I went to Kalibo, somebody give me 25,000 para sa balas. Outright. O, manggaling ko maingon nga, tagay ko be. Di na ko mangayo karong panahon na. Agawas diri sa ato, siguro sa simbahan, mag-pledge lang mo. Pero sa gawas, marang maglisod na ko karong panahon na. And then 25,000. And there's coming around 200,000 for that. Wala akong mangayo. Niabot lang na kay ang Ginoo mo supply sa atong tagsa-tagsa ko galingon. Look unto Jesus. Dagan sa inyo nag-pledge. Salamat, ana. Amin ba ta, ana? Gibali, wala ta mo. Dili, bali nga, dili, wala ko magkuha ninyo. You're here in this church and we must help the church. Iya man si Ginoo, di man ni ako. Mamatay ko, ilubong ko rin dito. Ayun ako, iparid-parid diha, unsa ba ka diha. Kaya naghebaw ko nga akong prize to sa langit. Mas daghan po mo daig dito kaysa dire. Dire, daghan pa istorya. Ay, napamati ang istorya. Kapoy na kayo na usahay sa ato. So, this morning, we are to thank God in everything. Pasalamatan nato ang tanan ngadto sa Ginoo nga naing-ani ta. Amin ba ta, ana? Nidako ang ministry nga gihatag sa Ginoo. Ako bitaw giayo-ayo magyud kog kulata. Kung nakita ninyo na nga di kog bali-bali. Pahit lang mo diha. Kung di ka mo batok, promotion came from God. Amin ba ta, ana? Ang promotion mo gikan sa Ginoo, dili sa tao. Kaya sa tao na, maulit ni mo, ugma, wala na imong pwesto. Goodbye, Philippines. I will go to Bohol. Gihatag sa ako ang Visayas. Nahimo kong interim bishop for that. Agad duha ka mo simbahan. Then suddenly, gihimo pa kong patriarch legate sa territory sa Asia. Dili na sayon nga buluhaton. Pero ako kay maglihok dito, dala ko lihok sa ato dapit. Total na, may obispo dito. You can decide in your things. Mag-decide mo sa inyo, kay mag-decide ko sa ako. Pag dili ninyo kaya, sulti ko, kay mag-meeting ta. So, paro man. So, mga laki sa sila dahi. So, those are the things nga, kung salig ta ang Ginoo hari sa atong kinabuhi. Dili ka mahadlok. Dili ka mohadlok stepping out of our faith before God. Wa man ko'y lain gisaligan. Kita dapat ingan natin nga wala tay lain gisaligan
kung naatay prohekto sa atong kinabuhi, musalig ta sa Ginoo. Amin bata na. Moingon ta, Lord, thank you for providing our needs. Salamat Ginoo ikaw magsangkap sa tanan namong kinahanglanon sa among simbahan nga among tukuron. And money is coming. Siguro ang uban, ingon nga, saan nila paghuman, ano nilang simbahan? Magsulti lang mo anak, kung amoy Ginoo, pero natin Ginoo, God can fulfill His promise before us. Agud tanaw lang yung tapirmi sa Ginoo. Kaya kung dili, magbinasulay man ta kadugayan. Mas Padre Rasul nga saad-saad nga. Kung man na tumanon. Utro sa Padre Rex. Utro sa mga dikon. Bula-bula lang mga baba. Pero magtuman. Pero dili na sila nga na. Storyera ng ako. But we should be careful kung unsa ang atong gibaw sa atong Ginoo nga hari sa tanang hari. We must fulfill. Pinaagi na ay mga sitwasyon nga moabot sa ato. Pinaagi always pagpasalamat. Bring thanksgiving to Him nga nang ingana ang atong kinabuhi. Usay gipaasinso bito ta sa Ginoo. Sa wa pa ta gipaasinso sa Ginoo, Lord, maghatag lagi ko sa ako ikapulo og offering. Pag dako na kwarta, matay dako ra man ako hatag simbahan. Paan lang nako na ikatunga. Kay gamiton usab sa lain. I will be meeting with businessman sa Davao. He told me to go there. Tag-iyan is mining. Okay. Sa may ang purpose? Siya, mutabang man siya bisap ang mga kasimbahanan. Well, that's good. Pero gusto ko niya maistorya. Kay gusto niya bisap na iyan kahit nga dadaro niya ba, ihatag niya dito pikas, ihatag niya dito pikas. Kung ay na lang, kay mura nagpansit yung ugali anak kadugayan. Nato dito pikas, ihatag niya. Taris pikas, ihatag niya. Taris pikas, ihatag niya. Ako siyang giingnan. Kung asa ka nagsimba, dito ni mo ihatag. Amen ba ta, anak? Ikaw di ko mo dawat na mong kwarta. Ganun ang bishop. Kung lamig kayo na, kay kwarta god. Kasi di mo dawat kwarta karon na unsa. Pero kung gika na sa imong ikapulo, ihatag na dito sa simbahan nga imong adtuan. Yung mga Wesleyan man ni sila, siya nga, nag-istorya ko sa imong bishop, anak. Sige, well, I will be there. So, gani lang kung kanusa, madto ko mag-istorya ta. Pero niyahin ko dili sa imong kwarta para tudluan ka. Okay? Sayop man ang imong panghuna-huna daan. That's why sometimes we are not very popular because of that. No? So, we know that God is greater of what we are facing. Dagko kang Ginoo. He's a great God. Amen. To this society, we lost its reverence and respect and giving thanks. Usahay siguro ang mga magulang wala makatudlo ni ini. But being thankful, importante nato ni sa ato. The things, they are given to them because ang mga bata karon kung dili nimo matagaan sa ilang gusto, we hear children speaking back against their parents. Pamati mo mga bata. Losing respect to their parents because they were taught. Wala tudloy pagpasalamat. Wala itong kinahanglan. Amo to Jacob, kusukin mo tubag. Makabati ko na mo tubag-tubag, kumutong ko may mong baka karon. Kung mahimo na ako na, kay taga-simbahan man, kanang di taga-simbahan, ayaw, kay prisuhon man ka. Yan, tatay, pare, pod. So, mulaban ka ng tatay na ako. They talk back. Napay, kung dili nila gusto ilang sudan, di pa mangaon. Mayroon ba kami nagpalit sa pagkaon sudan?
Nakadumdum ko ni Dr. Fernandez one time. Ang imbitato pa ni Ugto. Sabi siya, paniugto ta sa balay. Ko, sure bro. Siya, o sa mani? Ko, Dok, sa mani pagkaon na rin. Mura ma'am, wala na ako ni makita. Mura imposible niya kanon. Na dito, Japanese snail. Na sawa dito. Basta dagang pagkaon nga, dili, batod. Dili mo angay kanon, bato dito. Exotic ba? Saan ito pagkaon, ani? Murag lison man ni kanon, Dok. Siya nga, Bishop, what is set in the table, you must eat. No complain. Kaon, lami, maday. Muna mga bata karon kung dili nila gusto, dahil lang kaon. Mayroon ba kamoy nagpalit og bugas, nga igor ang kaon, then you will complain. Children, you need to be thankful of all the things nga gihatag sa inyong parents. Not murmuring, not complaining, not demanding, but thankful. As children, you must be thankful to your mother of she was done good things sa inyong kinabuhi. Sometimes we sit at the table to eat, but what was on the table is not your favorite food. Your mother spent time preparing sa inyong sudan, but still you complain. You do not reject what is set in the table. You eat in thanksgiving and give thanks before God. Amen ba mo na, mga batanon? Di na ba mo pangaon ugutan? Ako tanaw, mga high blood. Diabetes. Kaya man, may pugong. Pagka kita na sudan nga tangko nga ginisa, may na, di mo kaon. Para na sa inyo. Di mo kaabot og 71 para nako kung sige ko gaog karne. Utan atong kanon. Daw ay na mo kaog gabi aron mangniwang mo. Kaon pa pag abot og alas 9 mag-snack pa awa gyud ang tinaay overwork kayo. Kaya sige lang, isa kasimana, sige lang kaon, overwork ang inyong sitwasyon. But here we are during this time. It's time for us to give thanks. Magpasalamat ta sa Ginoo pinaagi sa itong pagkanta. Clapping our hands from the heart. Nga siya ang hari sa tanang hari sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kung naatay mga reklamo sa atong kinabuhi, ihatag na sa Ginoo. But today, this morning, that's not going as nga ato na i-practice. Pero ang i-practice na to, mao, kapasalamatan na to ang Ginoo. Amin ba taana? Sa atong buutan nga bana, sa atong buutan nga sawa, sa atong buutan nga mga anak. Kinahanglan positive ta, dili ta negative karon. Amin ba taana? So, gihangyon tanan sa pagpanindog. We give thanksgiving this morning before God. Ato siyang pasalamatan regardless. Ay sa maghuna-una sa inyong problema. God will solve that problem like Paul and Silas. Girelease sila sa Ginoo in prison. Nga nagdaig lang sila og nagsimba og nagpasalamat diya sa Ginoo.